Kumusta man si Joshua? Ay, ito nakatug na nga akong gikaut ang iyahang pad o ang iyahang lapalapa. Mao ba? Oh, basig na-allergy na? Ganun bata? Ay, ambot sa laki. Palitan ko lang na siyang tambal para sa allergy, ugma. Sige. Hatagan lang niya taga-kwarta, ugma. Katog na diya. Sige, dong. Ma, awa. Oh, usa man na. Awa akong tiil, ma. Dagan kayo panit na tangtong. Hasta akong kamutsad. Uy, tuod da. Uy, kalain ba ni Joshua? Ngano bang namanit maning tiil nimo? Og ingon man imong pad. Budlang. Nakalit raman eh. Ay, normal raman yun ng mamanit, Mars. Oy, ako gani, ingon anak man sad ko usahay, pero sa akong tiil sa dinoon. Dili ra ko angay mabalaka, anak Mars. Dili ra, oy. Angay ka mabalaka kung doon nagipamati ang imong anak. Aw, buyagi noon. Wa man sabi noon, Mars. Kung nauna, okay ra na, oy. Ayaw pag-overthink. Tingalig, nag-change skin lang na siya. Salamat, Marsa. Abi na kog unsa na. Basig kuwang lang nag-moisturizer ng iyang kamot o tiil. Di ba? I-practice ko na siya lotion kada adlaw. Maulagi. Oh, kaniha. Imoning lotion. Angay gyud nga iniguman nimo kaligo, pahiran nimo ang imong kamot og tiil. Okay, ma. Ya, okay na ka? Oo, ma. Okay, sige, katug na. Good night, nak. Good night, mama. Ya, kumusta naman imong kamot og tiil, nak? Okay naman, ma. Bibi, ambi ko no, be. Bitaw, no? Nawa na kyud. Pero, kahit lang akong kamutog tiil, ma. Kahi ba? Ikaw pa kaniyo. Oo, bebe. Mm. Uy, bitaw da. Mura manig gikubal og maayo ang imong kamot do. Ako sa kaning tiil, ma. Ha? Bebe, ambi ko na, be. Uy, bitaw, no? Nganong gikubalan magkagmaayo nga kabata pa nimo? Pag-una, gikatlan siya og maayo sa pad og ingon man sa iyang lapalapa. Unya, mo na dayon to na maksit ni maayo. Gilusyon na namo kay basin og kuwang lang sa moisturizer. Nawa ra man sa binuon. Pero pila ka adlaw ana, paghikap gid nako sa iyang kamot og tiil, grabe gid ka kubalon. Naglibog ko kung nganong gikubal siya maayo nga bata pa man unta siya. Unya, kung magduwa man gani sa gawas, limitado ra man sa bangiyang oras. Pero wa naman hinuon siya mga tol. Pero nakabantay ko, pila palang gani kaadlaw kung dili siya malusyonan si Auntie Ilog kamot, mubalik naman sab ang grabing pagpamaksit sa iyang panit. Unya? Giunsa masab nimo ning imong tiil og kamot nga nangasamad naman na? Ako man pamaksiton, ma. Nganong gihilabtan man na nimo? Tanawa nasamad na lang hinuon na. Ayaw na nagpaksita, ha? Nalusyon na tika. Kining medyas ni mo, ayaw nagtangtanga ha. Nakasabot ka? Okay, ma. Unsa man kahinungdan nga nung ingon ana nakadry ang iyang panit, no?
Dili ka na sa sabunday? Pasin bagwa siya makauyon. Mao ka ha, do? Ma, katol kayo ang akong o. Unsa nak? Bebe, tanaw na to, be. Uy, kadagan ba ng puti-puti sa imong buhok? Unsa man na? Katol lagi kayo. Uy, kikas pa man kag maayo, god. Ngano man ni? Ay, maoro man gihapon dong, uy. Uman gihapon ni Hunong ang iyang pagpamaksit sa kamot ug tiil, bisan nakailis na tagsabon. Naunsa man di ka ng atong anak? Ay, pasalamat ra sa dinuon ko. Kay wa man siya magluya. Wa man siya gipamati. Pero, doon ako'y nabantayan niyang lain dong. Unsa man day? Nakabantay ko nga naaybahin ba nga sa iyang naong nga padung na sad mamanit. Mura bitaw himbi sa isda. Unsa day? Mao na'y among gikahigdudngan kung nganong grabe ka dry ang panit sa among anak. Ug nganong gikas pa siya nga unta, bata pa man kaayo siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa may gipamati ang akong anak, pero nagsigi og pamaksit ang iyahang pad ug ingon man ang iyang lapalapa. Angay ba kung mabalaka ni ini? Kung ipa-check na mo siya, o sa magklasiya sa doktor ang among adtuon, o mga pila masabkahay magasto. Ikaduhang pangutana, nganong grabe man ka-dry ang iyang panit? Unsa makahinungdan ini? Posible ka nga sa kaliwat ni? Akong papa manggod sa una kay ingon ini man pud pareha sa akong anak nga grabe mamaksit. Unya kaspahon kaayo. Posible ka nga naliwat siya sa akong papa? Ikatulong pangutana, unsa may ikasuggest ninyo nga pwede na kong suwayan una aron dili na lang sa amin magpa-check up? Doon na mabi kinahanglang usbon sa iyang sabon? Nisuway na baya miglaing-laing na sabon sa tindahan nga dili isog pero maura man gihapon. Ikaupat o katapusan, posible ka nga tungod punis panahon? Kay naamahi kayon nga ma-okay siya pero nasa kayon nga magsunod-sunod ang iyang pagpamaksit sa iyang panit. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy Joy. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga akong suliran. Once again na nasa bako, Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyo mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Kasi pumagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ng reklamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga kong suliran official writers page o riba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the greatest pleasure in life is doing what others may others say you cannot do. Kung balik ko na, the greatest pleasure in life is doing what others say you cannot do. Ay, di lagi na makaya ni mabay. Ayaw na lang ana, buhato na nako. Ito tong na ako may pagka gambler masag ko although dili ko mo sabong pero nga na magong ang definition sa gambling ko no is when you are not sure about the outcome of what you are doing, that's gambling ko no. Nga di lagi na mahimo ba ano malagi na makahimo malagi ng uban nga kita dili so mo na nga mas rewarding og moingon siya di lagi na makaya nimo pusulayan lang na to di makaya so what. So, it's a life experience. Makaya dahi. Mas rewarding, ha? Kaya giingnan gugagi makaya. Okay, so, ang atong magtatampo ko ng kadawa, si Joy Joy, 30 years old, married, may usa ka anak, taga Inay Pardo, ha?
na siya anak mga 4 years old nya kuan ang skin. Kisa may mga taga-inayawan na tong kaila. Mayong pagpaminaw dahil diha sa mga taga-inayawan, no? Kisa man akong mga taga San Carlos City dahil may pagpaminaw sa mga Castro Ariel family. Mga taga San Isidro Talisay, mga Delga family, Michael Delga ug Merlin Delda, no? Tisa Labangon, Cebu City, Fernando Marilo Ariel Chuna Hijada, Winnie Rosoros da sa Butong Pinamungahan, Cebu, ug mga taga General Santos City, no, may pagpaminaw da ni Ricky Obra Lagkaw, ako ning parente. O si Josh Austria sa Iligan City, o si Butsi Josephine Austria, Ampungol, Sugod, Cebu, mayang pagpaminaw. Alright, so going back to our sender, si Joy. So sa problema ni Joy sa unang pangutana, wala na'y gipamati akong anak, pero magsigi og pamaksot ang panit sa palad sa iyang kamot. Ingon man sa iyang tiil, angay ba kung mabalaka ani? Kung ipa-check up na mo siya. Unsa mang klasya sa doktor ang among adtuon og mga pila man sa kahay magasto. Joy, inayawan pardo man ka, no? So, ako ay ka-suggest, nasa Mabulo Skin Clinic, Mabulo Skin Clinic. Doon na sa SM Mabulo. Naday Skin Clinic, adto ka, murag wa man tingal na bayad antod karon kay nakarotate man ko sa una sa intern pa ko. Government skin clinic man na siya. Of course na ay mga nagi-practice diya nga pribado nga mga dermatologist maning tawagon nato ng mga doktor sa panit. Pero ayaw mo diya sa mga pribado kung wa mo inunta igo nga budget adto mo sa skin clinic, no? Landmark na diri sa Cebu City, no? Landmark na sa Cebu City, no? Akong mga kailang mga doktor diha, murag nang retire naman siguro naman po diha, mga bago na ro mga doktor diha, dili ko maka refer ninyo yung specific ng mga pangalan, pero anha lang sa Mabulo Skin Clinic kung matabangan mo diha. Kaduhang pangutan, anong grabe man kadry ang iyang panit sa iyang anak ko, no? Unsa man kahay hinungdan ani? Posible ka nga liwat-liwat ni akong papa manggod sa una kay ingon ani pod ang parehas akong anak nga grabe mamaksot og kas pahunon kaayo. Posible ka nga naliwat siya sa akong papa. More on kuan na gani siya, health habit, no? Kung dry ang imong panit, no? Bata o dakong tao, you put moisturizer, no? Mga moisturizing soap, no? Na siya daghan mo kuan sa inunta imong kamot paa, na siya mga kuan, mga moisturizer soap mo pa humok sa imong panit, no? So kung uga masyado imong panit, ang mga hinungdan ani apo ni siya something to do with our weather, no? Atong panahon, kung sobra ka tunog, sobra ka tugnaw, sobra ka init, no? Nya kung perme kang ma-expose under the heat of the sun, or overbathing, basig sobra ra pug kayo, sigihan siguro nimo pug kaligo ang imong bata, or ang klase pud sa sabon nga ginagamit, so akong balikon, you use a moisturizing soap, no? Mga Wilatum, mga Cetaphil. Kining Cetaphil common man ni siya, no? Nani siya sa mga butika, no? So avoid scrubbing, nga avoid sad nga imong paksiton ang mga panit nga naa ng aksyon nagkatangtang kay basig ma-infected sa dinoon, so muna ako ika-istorya. Katulong pangutan, unsa may ika-suggest ninyo nga pwede na kung sawayan aron dili na lang may magpa-check up, pero mas maayog magpa-check up mo, no? Anyway, manay bayad sa Mabulo Skin Clinic. Doon na ba may kinahanglang usbon sa iyang sabon? Yes, I do so nga usbon ang iyang sabon. Ako i-suggest ning Cetaphil, no? Cetaphil nga sabon. Dove, Olay, no? Mao na siya, moisturizing soap ni siya, no? So makakuaning mga sabuna, no? Basin og harsh sa pud ang sabon, basig laundry soap imong gikuan dia, no? So
na ano siya ingnon ta specific nga mga moisturizing oil, mineral oil, no? Mga gamito nimo. Okay? Maayo gyud og madala nyo sa expert nga dermatologist na ikaupat og katapusang pangutana. Asa naman tani ani na? Sulod ka pangutana. Posible ka nga tungod pod nis panahon. Yes, pero sa panahon sobra ka tunog, tugnaw, sobra ka init. Kay naa may higayon nga mo maukay siya pero naay maukay siya, naapoy higayon nga magsunod-sunod ang iyang pagpamaksot sa iyang panit. Yes, that's true, no? Kinahanglan po ni siya, magkuhan po ni siya sa panahon, no? Avoid og paksit lang. Suggest sa akong nabasahan, green tea is effective. Vitamin C is okay, no? So warm, limit lang og bath time, ayaw po perming ginaligo lang ninyo butang niyo og moisturizing oil or mineral oil na mao na siya. So naaman na baligya sa mga butika ng moisturizing oil sa department stores, mga butika na siya baligya nga moisturizing oil para sa dry skin, ha? Alright, so inaot nakasabot ka sa kung gi-speaker nimo Joy diha sa Inayawan Pardo, no? Musta naman dahil si Jiri Nadila, no? Mga mga Tabura family, no? Fritz, mga tennis player niya, mga kaila sa mga taga diha sa Pardo, no? Og bayong pagpaminaw di ay nakahinomdom ko ni Efren og Yola de los Reyes diya sa Karkar, no? Diya sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Thank you very much sa inyong pag-attend sa atong gathering dito sa Sugod, Southern Leyte. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa pinyong pagpaminaw sa atong programa. Taas kita grado rating din sa atong lugar. Sa Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Areman. Daghang salamat o maayo.